Kung sa gisulti mo, tita, mangita kag panday, aron maghimog badungan. Wala desisyon ni ate ni mo doang. Aron walay kadaot pa nga, may tabo sa inyong inahan. Ano lang siya magbadyong? Dili na ako masupa ka na, tita. O, musugot na lang ka doon nga, magtukod og madyungan din si mama ni mo. Kung maunay kalipay ni mama, kunya maunay desisyon ni ate, di na ako reklamo. Kinahanglan mahimpit ang namatan kong pamilya, tita. Kaswerte, bes yung inahan oy, nga nakaangkon og mga anak nga masinaboton. Wala ko si papa, tita. Si mama na lang ang nabili naman ni ate. Sure dong ay. Tita? Ano binulikat ka? Okay. Si mama na lang ang nabili naman ni ate. Sure dong ay. Yeah. Wala ko si papa, tita. Si mama na lang ang nabili naman ni ate. Sa ato pa, di ka na masuko kung mumadyong si mama ni mo. Di na lang, tita. Mama nang ikalipay. Kay hapit naman ko mag-graduate. Mangita na akong trabaho. Sa gayon nga, doon na akong trabaho. Dili kasi ate rin muhatag upo ko na ni mama. Ako sa siyang gahinan. Ay, pastila, likod baka dugog si mama ni mo sa imong gisulter dong no. Masabot yun, guys, pwede ang inyong inahan. Dili di ko makadawat na mawa si mama, tita. Sa dahil nakita na ko nga nagkadugo ang yanang. Huwag ko makasabot sa kong kagalingon. Kung doon na pa'y dautan na hitabo ni mama, dili ko mapasaylo ang ako kagalingon tungod sa kong pagtubag-tubag niya. Ah, okay lang na dong ay. Ang importante nga buhi si mama ni mo. Kung mabayaran mo unsa may imong pagkuwang niya. Sige na, tita. Pangita nagpanday. Maayos sab na anhin na lang mo duwa si mama. Kanang amo siyang pirming makita ni ate.